Hello, may gusto mga guys, magluto ta karon og kanang kuan mga guys, pagi nga ang tawag ani mga guys, kinunot, adobo sa gata mga guys. Dira to kumugay mga guys atong hagpaton mo at hagpaton sa nato mga guys. Tunuan nato ni mga guys. Dira to ispiso nga gata guys. Oh. Ito na guys, maglagay tayo ng mantika mga guys, gigisahin na itong mga lamas mga guys. Atong unahon ang luya mga guys para umunot ngayo. Papulahon na to ang luya mga guys. Ayan mga guys. Isunod na to ang ahos guys, ahos dira. Ahos. Isunod na to ang kinunot nga pagi mga guys. Ito kinunot mga guys, pagi nga kinunot. Higaan na to kuan ba guys, pamitaan na perti pinuha mga guys. Butang ang suka mga guys. Tapos tuyo mga guys, tuyo. Adobo sa gata to guys. At pasarap mga guys, masarap. Luto natin ang gata mga guys. Luto natin malunggay sa kasili mga guys. Tira. Guys, luto na mga guys. Maya-maya mga guys. Ang sarap mga guys. Ang kinunot nga pagi. Tinawag ni sa Bisaya guys, kinunot. Kanang himay-himay mga guys ba? Kung sa kuan pa, Tagalog, himay-himay nga pagi na malagyan ng malunggay. Maya guys, luto na to mga guys. Ato sa paano ng gata mga guys, kay medyo hilo pa. Tabis mga guys. Thank you for watching mga guys. Ito ang ating luto. Masarap na pagi. Sarap mga guys. Ano yung baho nyo? Puro tabong bahaw ani mga guys. Baho ani mali kayo. Thank you very much mga guys. Masarap ang kain sa gata na pagi. Adobo sa gata na pagi, kinunot. Kinunot ang tawag sa anis probinsya guys. Sa Bisaya pag kinunot. Thank you. Daghang salamat.